Dara, dila bayo. Dara mga bayo na isa. Grabe. May nahulog sa bus Ironman siguro ni. Kitsa katagyan ni nahulog. Ironman yun ba eh. Bus Ironman 2024 kinsa katagyan ni nahulog. Oy, shout out sa riders nga nahulugan na ni. Salamat sa remembrance. Oh. Naka big bike. Mura sagong nakapilog bus Ironman, no? Oy, gisa tagyan eh. Shout out naman ni number. Pag na ni number ba? Bantay mo kung pag nahulog. Naraw. Grabe, hayagas lang suga, oy. Grabe kahayag sa suga ng mga bayo. Kuro na to, Han. Di kita kapas eh. Sige, yan na lang. Apil may sa bus Ironman rides. Tara. Naghahanan nila inaulahi. Napagyod oh. Napagyod. Allah. Digid sila mamalo sa sirbato ay. Digid sila bumalos ay. Digid sila mamalos sa sirbato sa akong scooter. Lagot kay ko. Ang ikatulo ganina si Imbe, grabing kusuga. Oh, puti na daghan na ay ganiha pa si Imbe nilabay alas 10. Grabe. Alas 8 mo gibuyan dito sa Jinsan ganina, di ba? Ako unsar do pagpadagan ay tulos la ka buhok. Dominar 400. So tipan gid okay. Paliguro gid niya di gid basta-basta mahulog. Sige sir, ramping sir, ramping. Red sip, red sip. Ramping, ramping. Yay, tapas ang dalan. Interview kita isa. Kaya tanig surprise. Grabe.
Sabi mo balik. Hala, apil yapon to. Nanay nakauga ka, yes! Jagoan ta ginawang kasino sa iyong suga, wala niyo po yun pa to eh. Kanila taong isa. Huwag mo record. Dahang kayo nag-atang sa dalan mga bay. Daghan nag-atang sa dalan. Sa grabe. Suga oy. Gawal.
Ana, dara dagang kayo. Kumboy. Kabalo sila ba yung busayon man ang gigawaan. Nawala akong kakapoy, ginagawa kong busayon man. Nagawa kong chubmas, nahulog. Bye-bye. Chubmas. Grabe. Nakakuha na kong chukmas. Chukmas. Chukmas, oh, nakakuha ko. Chubmas, chubmas. Lolo guy, kita na ba tong big bike? Natagak ano? Sa kaya natagak? Isa kanina natagak. Sa katagian ni natagak. Nagsunod oh. Murag mo ni pinakadaghan ako nakita nga nagsunod.
nga kuan. Soy, layo kayo no. Grabe oh. Hulog. Ngayon lang mag-yugban kayo. Sa tingin. Hinahinay lang. Hinahinay, taas ng oras. Layo, makaya yun. Naginahina na ito, katulgon kita ba? Kape, kape, kape! Kape sa, kape, kape! Kape sa, kape, kape! Pangapisa mo! Pangapisa mo! Pangapisa! Sige, wala na dito. Pangapisa mo! Pangapisa! Pangapisa mo! Pangapi! Pangapisa tas balay! Guyo, ano? Sige, ganun tao eh. Allah. Naisa, naisa. Allah.